Usahay di ta kasabot na sitwasyon sa itong kinabuhi nga grabe ka pait. Pero kana siya nga sitwasyon nga pait kayo, naaday dala nga mensahe para nimo. Kay dugay ra kang gitawag sa Ginoo, dugay ra kang gibadlong sa Ginoo nga buwagi na imong karelasyon nga wa ning sibo sa balaang kasulatan. Dugay ra kang gibadlong sa Ginoo sa imong gibuhat na kay addiction nga sekreto ra walay nakibaw ikaw ra. Na kay gibuhat behind closed door nga wa malipay ang Ginoo, gibadlong ka pero di ka patuo. Na kay gibuhat nga wa kay bawo imong banay imong asawa pero ang Ginoo dayag kayong tanan igsoon. That is why usay dalhon ka sa sitwasyon nga sakit kaayo, pait kaayo sa tanan nga maglibog ka bisag bright kay ka wa na kay mahimo ngano man. Gusto si Lord nga magbag-o ka, gusto si Lord nga muduol ka sa Ginoo kay wala may laing makapabag-o na to ang Ginoo man, wala laing makatabang na to igsoon ang Ginoo man, no? Nay mga times nga sakit kaayo igsoon, itugot sa Ginoo pero nagdala og mensahe aron mo balik tas Ginoo. Kung naa ka sa sitwasyon karon nga grabe kang lisura, galibog, agunsay angay nimong buhaton, try to ask God daw igsoon basin naa nay mensahe. Because most of the time once i-allow ni Lord ning ingani pait kaayo, gusto si Lord makaamgo ka, gusto si Lord igsoon nga mo desisyon na ka. Pareha na ako, no? Do you think igsoon muduol ko sa Ginoo kung wa pa ko na sinati atong drug overdose? Kung wa pa ako ingni nila nga i-rehab ko, muduol ka ko sa Ginoo. Mingduol ko sa Ginoo kay wala na ko'y choice. Kay pirting hadlukan ako igsoon, wa ko naglibog na ko, no? Sige na ko kinuktok igsoon hagdanan ko padung na ko musakas taas sao man niya. Hala, lukan, wala ko kasabot, no? Mao na igsoon nga mingduol ko sa Ginoo tungod kay wa ko'y choice. Sometimes dalhon ta ni Lord sa ingana nga sitwasyon nga wala tay laing choice kung di ang mo surrender, ang muduol sa Ginoo, mga lagad niya nga tinud-anay, magpagamit niya igsoon. Mao sa nay tabo na ko. Again, mao ni giingon ni Solomon, usahay itugot sa Ginoo ang mapait kaayo. Sakit. Grabe nga pag-antos igsoon. Ngano? Next line. Aron una pa kita magbag-o sa atong pamatasan. So, mura bitaw og para mabag-o or magbag-o, mo decide nga magbag-o. Mo decide nga mutubag sa tawag sa Ginoo. Mo decide nga tinud-on, dili man tinilan ang Ginoo. Kay usahay igsoon, yes, nangalagad ta sa Ginoo karon pero taphaw lang, no? Simba ta pero simba-simba lang, no? Pero ang Ginoo igsoon dili gusto gingana. Mabito niingon siya nga you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul. Amen. Tibuok ang gipangita sa Ginoo. 100% nga imong paghigugma sa Ginoo may iyang gipangita igsoon. That is why sometimes God allows testing. Ang Ginoo magtugot og grabe nga pag-antos igsoon para imo siyang seryosohon. Tanawan ng mga tao igsoon nga naay problema dagko kayo. Mao nay kasagaran, di ba? Pastor, papi-request ko. Brad, pwede ba ko magpaampo? Kabantay mo? Ngano man naay problema. So uso kayo ang pagtawag sa Ginoo sa panahon nga problemado ta. Apan sa panahon nga wala tay problema, tagsara ka mo sangpit sa Ginoo, mo sangpit man gani pero mantinil ra. Pero makita sa Ginoo nga seryoso kay kaniya kung na kay problema. That is why again sometimes i-allow ni Lord ang mga tumang pag-antos, grabing kasakit, pait nga sitwasyon, dakong problema, aron imo siyang seryosohon, aron imo siyang tinudon, aron magpagamit na kakaniya kay sige ra kag-o, aron nanapog kay panahon niya kay busy ra kas pag-eskwela, trabaho ug negosyo, busy ra kagayo mga igsoon sa mga responsibilidad nimo matag adlaw aron mabuhi mo. Nakalimot ka ang tinuod nga mobuhi na to ang Ginoo. Way lain maghatag na tog hayag na ugma ang Ginoo. Sayang atong paningkamot kung wa ang Ginoo igsoon. Again, that is why sometimes i-allow ni Lord ang dagkong problema. Maglibog ka, bisag bright kayo ka, wala na kakasabot og unsay imong buhaton. Wala kay kabanulngan, wala na kay kaduulan kay ang imong giduulan puro ka na ibaylo. Ang imong best friend gitraidor ka, so wala na kay kaduulan. No? Naay conflict sa imong mga tao nga duol sa dughan. Sometimes itugot na sa Ginoo nga naman aron wala na kay choice kundili muduol gyud sa Ginoo. Si Lord ang imong choice, si Lord ang imuhang daganan nga naman
Wa naman kay kapadulngan, no? Usahay magudison kita gahi tag ulo. And usahay busy kay ta nga nag-build sa atong future, nakalimot ta sa atong creator.